Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Mula sa Bombo Radio, impunta alas 6 ng takna sa buntag. Ano yan ang pagkatod sa mga nag-unang tudlis sa mga balita karong mga orasas. Ito nga top story. Pipila ka mga abogado din sa Mindanao. Gi-question sa Supreme Court ang impeachment process ngadto na kang VP Sara. Sa balitang lokal, gituuhang nga nabiyaan nga naka-charge ng cellphone miog daw sa usa ka dos andanas nga balay. Sa itong balitang national, ghost students ngadto na sa 11 ka mga pribadong tulungan sa nasod, imbestigahan na sa DepEd. Sa balitang international, 30 patay sa pagkaaksidente sa usa ka bus sa nasod Bolivia. Sa atong balitang espesyal, labing dako nga kabaw sa kalibutan nakaplagan sa Thailand. Sa balitang negosyo, DA, gisugyot ang mas hanay nga infrastruktura aron na makunhuran ang farm to market cost sa mga merkado. Sa atong balitang sports, AJ Obiena nakaangkon og bulawang medalya sa torneo sa Poland. Sa showbiz balita, Shakira, gikanselar ang show niini sa Lima, Peru, humana nga na-confine sa ospital. Mga kabombo, maayo nga buntag ug welcome sa ato nga Bombo News and Views sa morning edition. Adlaw karon nga Miyerkules, bitsa 19 sa bulan sa Pebrero tuig 2025. Nanukad gikan sa News and Information Center kini mga tigbalita. Kini si Bombo Friends O Bandileng. kiniusab si Bombo Dario Formento karong pagsubay na sa detalles to nga top story. May pasaka o petisyon sa Supreme Court ang pipila ka Mindanaoan lawyers tumong sa petition for certiorari and a prohibition nga questionon ang mahimo nga proseso sa unahimo nga proseso sa impeachment nga nagagikan sumapa sa reklamong ipasaka sa Kamara. Gihisgutan usab nini nga ang pagsugod nini ang adunay mga procedural errors, constitutional infirmity o jurisdictional void. Ang mga nagsubitar sa petisyon mao si Attorney Israelito Torion, Attorney Martina Dilgra, Attorney James Reserva, Attorney Hilary Olga Reserva o uban pa. Constitutional as well as legal grounds, we feel that the impeachment complaint is constitutionally deficient. It is a violation of pertinent constitutional provisions, and it is likewise jurisdictionally void. And the same should be dismissed and not entertained by the Senate of the Republic of the Philippines. That, in essence, is the foundation of our complaint. Why defective? It is very defective because first, it did not consider the 3 priorly filed impeachment complaints. It did not likewise consider due process to the Vice President, and it did not also follow the constitutionally prescribed verification process. And because of these 3 and other grounds, the impeachment complaint should be dismissed and not entertained, rather. Gipresenta usab kagahapon sa buntag sa mga konsel ni Dakmen sa Davao ang draft copy sa gipasangat nga petisyon aron nga i-review ang legalidad sa articles of the impeachment batok ang VP Sara. O ganaa sa 93 ka panid ang gisangat batok nila ni House Speaker Martin Romualdez o Senate President Chis Escudero nga gipirman usab sa mga konsehal, mga abogado ug pipila usab ka mga opisyal sa gobyerno. Tinguha sa mga petisyon nga mupagawa og temporary restraining order ang Korte Suprema o pagkwestiyon sa mahimo o nahimo nga proseso sa impeachment nga nagikan sa reklamo nga giduso sab sa Kamara. 5 minutos na nakalabay sa alas 6 ang takna sa buntag karong pagsubay na sa mga detalles nga balitang lokal. Og daw ang usa ka dos andanas nga panimalay. Alas 10 pasado ang takna kagahapon adlaw sa daang Patnubay Street, Sandawa Phase 1 ning Syudad Barangay 76-A. Sumala pa sa usa ka tagtungod sa usa ka panimalay nga nabiyaan nga charger sa cellphone. Ang mga rason o mga rason sa pag-ulbo sa nahitabo nga sunog din nag-overcharge kini o mi busikan dogang panini nga nagagamit no nagagamit ni kaniadto nga tungura mao ang 18 anyos nga pag-umangkon nga adunay special needs din kaniadtong panahona o niadto nga tungura wala niini nabantayan niadto nga tungura usab atol sa mao nga panghitabo
nangaligo ang duha ka mga senior citizens sa giingong nga panimalay. Din pagawas nini dali na lang o nakita na lamang nini nga mi ulbo na ang kalayo. So base inisyal nga investigasyon sa Bureau of Fire Protection, gama usab sa kahoy o light materials ang mga balay, apan gilayon kini nga na-responder usab sa mga kabomberohan. Among panimalay nga gipanagian usab ni Carillo o sa Carillo family, ginapuy-an sa 12 ka mga miyembro sa naglahing tulo ka pamilya. Gikanayon usab sa otoridad nga walay kataho nga namatay sa mga pag-ulbo sa sunog, apan napaso usab ang duha ka mga senior citizens sa tagtungod sa nasun usab nga balay. Sa pagkaron, ginasubay pa ang kinatibok ang danyo sa mga panghitabo para pa usab nga ginaase sa BFP 11 ang mao nga nahitabo nga sunog. Samtang sa laing bahin na naana sa punerarya, ang patayng lawas sa 40 anyos nga lalaki kansang nahulog sa usa ka mall pasado alas 9 niadtong nakalabayng gabi, Pebrero 17, 2025. Ang lalaki gilang si Dara Minyo, negosyante o lumulupyo sa Bugaka, maaning nakbayan sa Davao. Sa nahimo nga pagpanubay sa mga patrol, gisulian pa og salbara sa 911 ang maong biktima apan gideklara kini nga no sign of life. Sa inisyal nga investigasyon sa Santa Ana Police Station, nagisaysay sa usa ka Sylvester ang night shift watcher sa maong mall nga alas 9:05 ang takna sa gabi nakita na niini ang maong lalaki nga naa sa 5th floor. Kaniadto nga gipalong niini ang escalator. Apan nakurat na lamang kini nga adunay misyagit og nagbuyod na sa salog ang maong lawas. Samtang sumala pa usab sa mahan niini nga si Noel, mibiya ang biktima sa ilang panimalay pasado alas 5 sa hapon og nananghid nga adunay paliton kaniadtong adlaw. Nasayran nga niadtong tungura ana sa Manila ang asawa ni ini diin nakaabot na isaba o nakaabot na sab kini sa dakbayan kahapong adlaw. Gisulyan usab sa mga patrol nga hinabion ang asawa sa biktima apan mihangyo kini nga dili na muhatag pa og pamahayag. Sa kasamtangan ginasuta pa sa kapulisan kung miambak o nahulog ang maong biktima sa naasoy nga floor sa mola. 8 minutos na nakalabay sa alas 6 sa taklas buntag no gasto ka balita nga lokal gipalig-on pa sa lokal nga panggamhanan ang paghatod og programa alang sa mga katungod sa kabataan pinagiusab sa City Social Welfare Development Office kung CSWDO dungan sa pag-obserba sa National Awareness Week for the Prevention of Child Sexual Abuse and Exploitation sa nakalabay sa semana. Sumala pa ni Mark Atimbang, ang focal person sa Children Welfare Program sa CSWDO nga gawas sa pagpadayong paglusad og information campaign sa mga eskwelahan o tulungaan o barangay. Gipaligon usab niini ang paghatag og psychosocial intervention, temporary shelter o basic needs sa mga nakasinati og pagpangabuso sama na lamang sa physical abuse, emotional abuse, sexual abuse o guban pa. Gawas nini gitagaan usab og kay gayunan ang mga kabataan nga makapadayon og eskwela pinaagi usab sa alternative delivery mode og alternative learning system. Ning kasabtangan adunay duha ka shelter ang dakbayan alang sa mga nakasinati og pagpangabuso sama sa balay dangupan alang sa mga kababayan og paginhawaan drop-in center alang sa mga kalalakinan. Dugang detalye sa balitang lokal. Mas gipakusgan karon sa Land Transportation Office kun LTO 11 ang kampanya batok sa drag race sa mga kabataan pinaagi sa pagamugna og offline viral nga nagtumong sa pagpakusog sa koordinasyon sa mga lokal og national agencies alang sa hugot nga pagpatuman sa balaod sa kadalanan. Sumala pa ni Yuri Lim, head sa Law Enforcement Service LTO 11 nga pinaagi sa pakigatambayayo nga sa PNP, TEU, CTTMO og SPG laraw niini o nila nga maundang ang nasangpit nga aktibidad sa mga kabataan. Hilabi pa nga nakahatag kini og dako nga risgo sa ilang kinabuhi kalakip na usab sa ubang motorista. Gawas niini sa pahugtan sa buhatan ang ingon pang visibility pinaagi sa mga deputized LTO personnel sa tibuok sa rehiyon. 10 minutos na nakalabay sa alas 6 ang taklas buntag do gasto nga balita nga lokal. Gipalig-on karon sa Department of Health 11 ang ilahang mga lakang batok sa sakit nga tuberculosis kini human nga nagapabilin paghapon nga nanguna ang Davao City sa adunay labing taas nga kaso sa TB sa Davao
Davao Region alang sa tuig 2024. Sumala pa ni Abdullah Dumama Jr. ang Undersecretary sa DOH o Concurrent Regional Director sa DOH 11 nga naa sa dulan 22,000 ka mga individual ang nataptan og sakit nga TB sa Tibok Region sa nakalabay usab nga tuig. Diin kapin 8,000 nini ang gikan sa Dakbayan sa Davao nga labing daghan. Dogang ni Dumama nga sa Davao Region ang probinsya sa Davao Occidental ang adunay ubos nga kaso sa TB. Giangkon usab ni Dumama nga nagapadayon ang pagsaka sa kaso sa TB dinhi sa rehiyon apan giklaro usab sa ahensya nga pipila ka rason sa nagasaka nga kaso ang epektibo nga case finding sa matag lokal nga panggamhanan o pagkahana usab sa stigma nga mahadlok ang publiko nga magpakonsulta o magpatambal sa mao nga balatian. Pagpasabot usab sa ahensya nga ang sakit nga TB makuha pinagi sa hangin o airborne kung sa mamahimo usab nga makatakod sa mga tao pinagi sa pag-ubo, paghatsing, pakig-istorya o pagduol gikan sa mga nagpostibo sa mga sakit. Gani ipasali usab nini ang masugot nga mga programa nga makatabang sa pagpakunhod sa mao nga mata usab sa balatian. Nagpadayon ang pagpahigayon og monitoring sa Davao City Police Office kun DCPO sa naglahi nga dapit ning dakpayan alang sa hugot nga pagpatuman sa curfew hours sa mga kabataan gikan alas 10 sa gabi hangtod alas 5 sa buntag. Sumala pa ni Police Captain Hazel Caballero Tuazon, tigpamaba sa DCPO nga base sa datos sa niabot og 173 ka mga batan-on ang ilang na-rescue. Gikan na kaniadtong Pebrero 9 hangtod Pebrero 15. Hinungdanan sa subli nga pagpahinumdum niini sa mga ginikanan alang sa ilang responsibilidad. Matod pa sa opisyal, importante ang pagtinabangay sa lokal nga panggamhanan o kapulisan sa pagsiguro usab sa kaluwasan sa mga kabataan. Apan, labing responsibilidad sa mga ginikanan ang pagsiguro nga makauli ang ilang mga anak bag-o pa man ang curfew hours aron na malikayan sa mga insidente o ang paglambigit niini sa mga krimen. Hinuon kauban sa DCPO ang Quick Response Team for Children's Concern o Women and Children's Protection Desk sa pagsigurong luwas ang mga ma-rescue nga kabataan o gilayon kini nga makauli sa ilang panimalaya. 12 minutos na nakalabay sa alas 6 ang taknas buntag sa tandukas nga balitang lokal. Malampusong gi-turnover sa ang usa ka farm to market road sa barangay Tamugan, Marilog District o sa barangay Taglunom sa Turil District ng siyudad nga sumapa ang mga infrastruktura nagahatag dako nga benepisyo ngadto na sa mga lokal nga mga mag-uuma pinagiusab sa pagpalambo sa ilahang pag-akses sa merkado, pagpamino usab sa oras o gasto sa transportasyon o makapalig-on kini sa koneksyon sa ilahang mga nagkani nga dapit. Aduna usab kini dako nga papel ngadto na sa paglambo sa produksyon sa agrikultura o pagpasiog na usab sa ekonomikanhong nga kalambuan sa rehiyon. Ang kalambuan sa proyekto nagaresulta usab pinagi sa paghiusab pagpaningkamot sa nagkadayang mga sektor nga diin ang ilahang dedikasyon ug suporta mo'y nahimong instrumento sa pagpatuman ini nga mong inisyatiba. Ning kasamtangan para usab nga ginaawhag ang publiko sa pagtinabangay aron nga mas mapalig-on pa ang sektor sa agrikultura sa dakbayan o mapauswag pa ang panginabuhian sa mga lokal nga mga mag-uuma. 13 minutos na nakalabay sa alas 6 ang taknas buntag karpagsubay na sa mga detalye sa ato nga balitang nasyonal. Giimbestigahan na sa Department of Education kung DepEd ang 12 ka mga pribadong tulungan gumikan sumapa sa pagbaton o ghost students nga nakalista isip benepisyaryo sa voucher program sa gobyerno. Sumala pa sa DepEd nga dili makitaan ang nimutangan sa mga estudyante. Ang senior high school voucher program mao ang financial assistance program sa mga estudyante sa senior high school sa mga pribado nga tulungan. Sa naisgutang programa ang mga incoming grade 11 students nga nakatapos sa elementarya ug high school sa mga pampublikong tulungan ang automatiko nga makadawat og voucher nga mobalor ngadto na sa 14,000 ngadto na usab sa 22,500 pesos. Samtang mga estudyante usab nga nagagikan sa pribadong tulungan ang dili grantee sa Education Service Contracting Program sa DepEd ang mamahimong mag-apply sa voucher program. Gipamahay usab ni Education Secretary Sani Angara nga ginatun-an na sa DepEd ang mga legal nga lakang batok usab sa mga mapamatud ang nalambigit sa ghost students. Dugang detalye sa Balitang Nasyonal.
Nagpasaka na og reklamo si Criminal Investigation and Detection Group kung CIDG Chief of Police Brigadier General Nicolas Torre III bato kang kanhi Pangulo Rodrigo Duterte gumikan sa pagpanghulga niini nga pamatyon ang mga senador. Matod pa sa CIDG Chief, kasong inciting to sedition o unlawful utterance nga adunay tugbang nga silot sa revised penal code ang gipasaka sa Department of Justice kung DOJ. Dugang paniini gusto sa kanhi Pangulo nga patyon ang 15 ka mga senador o matod pa o gusto niini nga bombahan hinungdan nga gipasakahan na og kaso sa Department of Circular 20 alang sa case build up na ang kaso. Nakabutang sa DC ang reklamo nga gipasaka sa prosecutors ang ipailaw man sa case build up una magsugod ang preliminary investigation. Gikanayon pa sa CIDG Chief ang naisgutan nga mga pamahayag ang dili angay ikonsinte o dili matud pa usab himuong komedya ang pagpataya. Kinunduman nga gipamahayag sa kanhi Pangulo sa proclamation rally sa PDP laban niini nga iyaha nga pamatyon sumala pa ang mga senador aron siguradong makasulod tanan nga pangbato niini sa iya nga partido. 16 minutos na nakalabay sa Las 6 ang takos-buntag lugas ng balitang nasyonal. Gibati ko sa grupo nga samahan ng mga ex-detainees laban sa detention at aresto Consilda. Ang sumala pa VIP treatment nga gihatag kang Kingdom of Jesus Christ founder Apollo Kibuloy. Hinigumikan sa pagpagawa sa recorded campaign message ni Kibuloy sa proclamation rally sa Partido Demokratiko Pilipino Lakas ng Bayan. Nga sumala pa sa grupo nga niskutang lakang ang nagpamatuod lamang double standard nga pagtratar sa gobyerno sa mga detainees. Gipangutana ni Silda Vice Chairman Danilo de la Fuente nganong natagan o gigayon usab si Kibuloy nga maka-record sa campaign video apan ang ubang mga binilanggo ang gikinahanglan pa nga mosunod sa mas istrikto sumbanan sulod sa bilangguan. Dugang panini nga ang mga kabos nga mga detainees o mga political prisoners ang gikinahanglan pa nga mosunod sa mga istrikto sumbanan samtang ang mga adunay kwarta o impluwensyado usab nga individual ang nakakuha og special treatment. Apan isip tuwag gipahayag usab ni Bureau of Jail Management and Penology spokesman Superintendent J. Rex Bustinera nga nasikutang video ang legal nga gikuha usab o gi-record. Sumala pa usab niini nga gidili sa BJMP ang dili autorisado nga pag-record o paggamit sa mga kamera sulod sa mga bilangguan. Bisan pa man ini adunay court order nga maka-record si Kibuloy sa iyang mensahe bisan pa man kini ang nabilanggo og kinahanglan nga mosunod usab nini ang BJMP. Og dugang pa sa BJMP spokesman nga ang video ni Kibuloy ang gikuha samtang kini ang naka-confine sa Pasig City General Hospital og dili sulod usab sa detention facility niini. Samtang sa laigbahin, nagkatubang na sila si Party List Representative Rodante Marcoleta o Filipino Coast Guard kung PCG spokesperson na Komodora J. Tariela sa pagdungog sa House Tri-Committee gumikan sa nahimong pamahayag nga gihimo-himo lamang ang West Philippine Sea. Unang nahitabo ang pagtinubagay sa duha pinaagi sa mga gipagawasan nila nga statement. Alang kang Marcoleta dili angay ipugos ang paggamit sa West Philippine Sea aron sayron ang kadagatan nga ana sa western nga bahin sa nasud. Lakip na ang mga features nga giangkon sa China. Apan alang usab kang Commodore Tariela natingala kini sa kongresista kung anong dili kini pwede nga panganlan og unsa usab ang rekomendasyon niini. Gikanayon pa sa opisyal nga mismo nga kongreso ang nagpalig-on sa Philippine Maritime Zones Act kung diin walay misupak o nag-abstain sa boto. Giklaro sab sa opisyal nga wala niini partikular nga gitawag nga traidor ang nisgutang magbabalaoda. 19 minutos na nakalabay sa Las 6 ang takos-buntag dugas nga balitang nasyonal. Giauhag ni retired Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio ang publiko nga magbinantayon sa pagbutar sa mga pro-China candidates sa taliabot usab nga pinliay. Sumala pa nini nga ang naisgutang mga kandidato ang mas mopabor pa sa interes sa China kung ang mga naisgutan ang mabutang sa pwesto. Apan bisan pa manini nga wala gingan lang ang kandidato ikanay usab sa retired justice ang mga naisgutan nga adunay financial backing sa China. Mamahimo usab nga makapagkatag og disinformation online ang China aron nga mas mabahin ang publiko. Nabutang usab suma pa sa kakuyaw ang West Philippine Sea kung mudaog ang mga pro-China candidate sa nagkadulusab nga eleksyon. Samtang karon sa nga pagsubay na sa mga detalye sa balitang internasyonal. Ikabutyag nga mo kapin sa 30 ka mga individual ang nangamatay sa usa ka bus crash sa Bukirang Dalan sa Bolivia.
gipahayag sa kapulisan nga nahimo o mamahimo nga nawad-an o sumala pa o ga-control ang driver sa gimaniung sakyanan hinungdan nga nahulog kini sa sa 800 metros kung 260 o 625 kapi nga pangpang sa Southwestern District sa Eucalia. Gipahayag sa usa ka opisyal sa usa ka lokal nga ospital nga 14 usab ang nasamdan lagip na ang upat ka mga bata ang nasa Bolivia ang nagbaton og notorious nga mga dalan ilabi na sa kabukiran nga bahin ini. Nahitabo ang aksidente tali sa siyudad sa Potosi ug Oruro. Gikabutyag nga sagad mahitabo ang makuyusab nga road accident sa nasigutang nga nasod og ang makamatay usab sa ang mga nangamatay o mga matay sa nasigutang panghitabo ang nag-average sa 1,400 ka mga individual o mga tao matag tuig nga adunay mukabot usab sa 12 milyon nga populasyon. Dugang detalye sa balitang internasyonal. Magpabiling sirado ang duha ka runway sa Toronto Pearson Airport sa mga musunod nga adlaw. Samtang nagpadayon ang investigasyon sa hinungdan sa pag-crash o pagbaliktad sa Delta passenger plane. Unang gikareport nga walay nakabsan sa kinabuhi sa tanang 80 ka mga sakay sa pangpasaherong eroplano ug luwas nga nakuha kung diin 66 o 76 niini nga mga pasahero samtang upat ang crew members apan adunay 18 ang gikatalang nasamdan. Matud pa sa Pila Regional Paramedic Services, 18 ka tawo ang gidala sa lokal nga ospital ug kini ang gilangkuman sa duha ka adults ug usa ka bata ang nakaangkon og critical injuries. Sa kasamtangan dili pa klaro kung ano nga nabaliktad ang eroplano apan posibleng nakapekto matud pa niini ang kusog nga hangin. Subay sa Meteorological Service of Canada, gikatala ang hangin nga ana sa 32 miles per hour o pagkaguro sa nga miabot usab sa 40 meter per hour sa naisgutang airport sa diha nga nahitabo ang plane crash dungan sa pag-agi sa remnants sa winter storm sa Toronto. Apan giklaro usab ni Toronto Pearson International Airport Fire Chief Todd Aitken nga sa diha nga nahitabo ang plane crash, dry ang weather sa runway ug walay crosswind conditions gumikan kay sayupa. Sa kasamtangan, gilimpyuhan na ang wreckage sa airport. Samtang gipangunahan usab sa National Transportation Safety Board ang grupo sa mga investigador sa Estados Unidos aron tabangan ang Transportation Safety Board sa Canada sa investigasyon sa Delta Airlines plane crash. 22 minutos na nakalabay sa alas 6 ang taklas buntag dugang sa itong balitang internasyonal. Nahiabot na sa Saudi Arabia si US Secretary of State Marco Rubio tungod sa pagbiyahe ni aron nga istoryahon pa ang mga representante sa Russia ug Ukraine aron nga hingpit na nga matapos sa ang kagubot. Sa nisgutang pagbisita na hinabi usab nini si Saudi Crown Prince Mohammed bin Salman nga gilawmang dipinsahan sa US ang nahimong pahiusab ni US President Donald Trump nga kontrolo na ini ang Gaza lakip na ang pagbalhin sa mga Palestino sa mga silingang nasod. 23 minutos na nakalabay sa alas 6 ang taklas buntag ug pagsubay na sa details nga balitang espesyal. Gideklara nga labing dako og labing taas ang tulo ka tuig nga pagiranon sa nga kabaw sa usa ka bukirang nga bahin sa Thailand. Ang dako o higante nga kabaw nga ginganlan og King Kong ang adunay gitas-on nga 6 feet og 0.8 inches ikan sa iyahang nga tilhang to sa buko-buko nga bahin. Kini na ang halos 20% nga mas taas kong itandi sagad gidak-on sa usa ka hamto nga kabaw nga sumala pa sa tag-iya nini nga si Ninlani Fram sa Nakorachasima nga makita ang dili ordinaryong gidak-on sab ni King Kong sukad nga gihimugso kini hinungdan nga gihatagan kinog pangalan gikan sa sikat nga movie monster. Bisan pa man sa talagsaon nga gidak-on usab sa mga kabaw dili usab kini kakuyaw o dili usab kini makuyaw nga sumapa sa usa ka farm worker lambing no si lambing sumapa si King Kong og hilig nga magdula magpakalot og mudagan pa kauban ang mga tao sa bukid og mga bata.
Detalye na sa balitang negosyo. Gisugyot sa Department of Agriculture kan DA ang paghanay sa mga infrastruktura aron na mas mapaubos pa ang mga transport cost sa mga raw materials sa padulong sa merkado. Kini kuno kinimatod pa ang nahimong hinungdan sa mga hataas nga presyo sa mga nag-unang palaliton na susama sa baboy sa mga merkado sa nagkadaiyang bahin sa nasud. Gipahayag ni Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. makabaton og mas epektibong supply chain dungan sa pag-ubos sa mga galastuhan gikan sa mga farm padulong sa mga merkado. Gumikan niini nakiglambigit na usab ang ahensya sa Department of Public Works and Highways kun DPWH sa mga himuong upgrade sa mga kadalanan ug tulay alang sa maayong dagan sa pag-angkat sa mga agricultural products. Tumong usab niini nga malikayan ang pagkadaot sa mga produkto o nakapabilin sa insakto nga presyohan sa mga merkado. Samtang ang naisgutang proyekto ang dili lamang sa mas maayong proseso sa pag-angkat sa mga raw materials sa pan alang nausab sa mas ubos nga transport costs sa ubang pang silingang nasud susama na lamang sa Thailand o Vietnam. Bili sa piso batok sa langyaw nga salapi. US dollar 58 pesos and 15 centavos. Hong Kong dollar 7 pesos and 44 centavos. Singaporean dollar 43 pesos and 19 centavos. Saudi Arabia rial 15 pesos and 44 centavos. Samtang sa atong euro 60 pesos and 73 centavos. 26 minutos na nakalabay sa alas 6 ang takna sa buntag ug pagsubay na sa detalye nga balitang sports. Nakabawi na karon si world number 4 og Asian champion Paul Volter nga si AJ Obiena. Human nga naangkon ini ang bulawang medalya sa Orly na Copernicus Cup nga gipahigod sa Toronto, Poland. Gikatala sa two-time Olympian ang 5.80 meter clearance aron nga makuha or manguna sa siyam ka mga partisipante. Samtang nga nasa karong nga pwesto usab ang pambato sa Poland nga si Piotr Lucy nga mitalo usab og 5.70 meters. Samtang nga nausab sa ikatulong nga pwesto si Sandri Gattersen sa Norway. Kini na ang ikaduha nga bulawang medalya nga nakuha usab ni Obiena nga kung din ang una ang nagikarusab sa Moselle Athlete sa France niadtong nakalabay usab nga bulan. Ikabuti nga daw pagbangon na usab kini human nga mitapos lamang kini sa ikapito nga pwesto sa sa walo ka mga players sa staff indoor tournament nga gipahigod usab sa Germany. Sa showbiz balita, gikan sila ni Colombian pop star Shakira ang show niini sa Lima, Peru, human nga na hospital gumikan sa pagpanakit sa tiyan. Sa social media account niini gikan nayon sa naisgutan nga gidala siya sa emergency room. Gitambaga na usab kini sa iyahang doktor nga kanselahon ang show gumikan kay importante ang pagpahulay. Naisubo ang singer apan gipaniguro ni ini nga gihanay na sa iya nga team ang bagong petsa sa naisgutang show. Niadto nga nakalabay nga bulan gisugdan na nasa naisgutan na ang iyang Latin American show og sa Mayo 13 magsugod ang iyang US tour sa Charlotte, North Carolina. 28 minutos na nakalabay sa alas 6 ang taklas buntag mga kapumbato nga balikan ang mga nag-unang nga tulis ng mga balita karong mga oras sa ato nga top story. Pipila ka mga abogado sa Mindanao gi-question sa Supreme Court ang impeachment process nga tunakang VP Sara. Sa balitang lokal gituohan nga nabiyaan nga naka-charge nga cellphone miug daw sa usa ka dos andanas nga balay. Sa ato nga balitang national ghost students nga to sa 11 ka mga pribadong tulungan sa nasod imbestigahan na sa DepEd. Sa balitang internasyonal, 13 ang patay sa pagkaaksidente sa usa ka kontrahinta ang patay sa pagkaaksidente sa usa ka bus sa nasod Bolivia. Samtang sa tong balitang espesyal labing dako nga kabaw sa kalibutan makaplagan sa Thailand. Sa balitang negosyo, DA gisugyot ang mas hanay nga infrastruktura aron makunhuran ang farm to market costs sa mga merkado. Sa itong balitang sports, AJ Obiena nakaangkon o bulawang medalya sa torneo sa nasod Poland. Sa showbiz balita, Shakira gikan silar ang show ni ini sa Lima, Peru, human nga na-confine sa ospital. Mga
kabombo mo ito naglangkob sa ito nga Bombo News and Views sa morning edition. Adlaw karon nga Miyerkules pitsa 19 sa bulan sa Pebrero tuig 2025. Nanukad gikan sa News and Information Center kini yung mga tigbalita. Kini si Bombo Friends O Pandileg. kiniusap si Bombo Dario Formento para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Aniya na financial tips alang sa mga empleyado. Una,